Kani, kalit lang kaya ang bahati gay-gay, babi na di maabot. Ang gate, oh, sa likod. Nagauyog-uyog na. Kani, nami dari, na-shock kaming lahat. Kani, friend. Oh, ang gate, friend, oh. Grabe kayong baha. Oh, nagauyog na, basta matumpag. Matanom mo, sayang kayong tanom, friend. Gusto kayong baha, grabe, oh. Friend, sa likod. Oh. Sa Magpet Bridge. Naabot na sa mga balay. Siguro yung naanod na mga balay dito sa ibabaw. Gani friend, jok, nagauyog-uyog diri friend, bato sa nga mata to. Ang mata to, nagatingog. Nagatingog. Kalit lang man po siya. Grabe ang baha kasi magulan. Thanks, friend. Okay ra, friend. Oh. Grabe ang baha. Ulan kayo sa bukid, oh. Look sa bukid. Grabe ang baha. Adlo kayo magtabok-tabok, friend. May naligog sa pa. Mag-gate sa musilingan, oh. Turana. Natanggal na ilang gate. Ay, dari sa mua, hapit na. Lalumgod na siya. Dari ni siya sa Rio Franco, dari na sa Magpet, poblasyon Magpet. Grabe ang baha dari. Grabe ang baha. Ulan manggod, sige lang ulan. Salamat Glyza Gua. Yes, dari ni kalitan jud kaayo ba paspas kay panghitabo. Paspas kay ani kusog ang nabot agud sa gate. Lalumgod na siya, dapat din na siya makabot. Yes, friends, sa likod sa balay, likod. Sa likod sa may namay sapa. Pero sa likod. Ano grabe hadlo kay friend, kauyog. Pina ko na dyan mga ano dari ba, mga sila mga baboy sa ibabaw ba, mga ano, kuba ilang pigirihan. Pero hindi siya sa Magpet. Kani, and Francis ra sila naghakot ganina. Loy kay sinahakot og mga kuan, hindi na mahakot kay mga anod naman. Naitaas diri friend. Pataas may pangpang maguni friend, pangpang. Pangpang. Grabe kay